Mayong udto nagluto rin kog sudan karon para pang paniudto namo. Kay imbis magluto kog munggos. Wala panghiwa sa lamas oy, wala panghiwa sa karne. Hapon pa ko mo siguro mo adto pang palit kay na akong niluto ay. Bulinaw. Bulinaw dito. Napagod na rin. Napagod akong bulads. Yes. Bulinaw ba? Kita niyo na. Ay, bulinaw. Suot ko gamay, magluto pa kog dungan ano. Kaya ito balik ang mantika kay para mag-init. Ang magluto na po kog kuan. Bulinaw. Mainit na ang kuan, ako ning kuan. Ungagan ako bulinaw. Pila ka lugas kanang hindi mo siya hindi mo pa niya. Pita po napagod ang kanan. Pita po napagod. Awa. Kanin ko kanin. Nawala ako pagkuha kay kuan. Pita po napagod. Ay, mapig yung pagod gid ay. Ano pagkuha ko? Sayang po dito eh. Ubay na akong naluto. Ito maniud to ta. Smash na lang eh. Sayang pang edible, dagan ang edible. Mga ganda akong luto ko, sayang po. Last batch lang ni sa bulinaw nga akong lutoon. Mga ubay-ubay naman siguro ni. Ito tang sang rasa gayron. Las 2:59 na. Kapit na launa 1 minute na lang. May paniud to. Paniud to sudan bulad bulinaw. Ito na ang last batch na itong niluto. Medyo ba mahapit ako napagod. Ang tao. At nahumana na ang among sudan pang paniud to mga unata. May kuan diri ka ng sinabi. Nanakoy nilong agdaan so magbukad na lang akong kuan. Manatag ka lutog sudan. Magbukad na ko. Ang lutoon karon kida pa mang nilong ag. Ay mao ni akong naluto tanan giniha. Ubay-ubay po. So ginawa taog. Sausawan na lang. Kaya na ako'y basag yandam diri na ako'y butang suka sorry. Ano ba akong suka? Tara na andam na ang suka o itos na ang bulinaw din na nagunyo kanya luto bahaw. May pagpaniod to. Wala to.